Okay, mga mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mga mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada po tawang gala din ang atong tulumanon sa kahanginan, COA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagadra, Brendo Padre, Edwin, Academia Aka. Baboy no adlaw na usab karon nga, sa tanong lang ang gala. Uy, Lunes na. Pit sa 15 na kini mga higala sa bulan sa Hunyo tuig 2026 o padayon kita sa ato ang pagpangalagad. So kumusta na mga higala no? Ang kinaot ko nga walay ubo, walay sipon, walay hilanat, walay paos, walay katul-katul sa lawas, so wala magsakit ang kuto-kuto, walay reuma, walay arthritis. Apan nagginhawa pa, no? Kinahanglan nga ginhawa gyud delfin. So kumusta naman mga higala nga to ang mga kaigsuunan nga mga kanunay nagsunod sa ato ang programa, no? Dunay mga doon pipila mga higala nga ako masugatan nga ipanday akab. Nakakitaan na jud ko nimo personal. No. Wala ko ingnan niya. O sa may imong tan-aw dai gwapo dili. Kay basig moingon unyang dili. So wala na lang pangutana. Nahala na, maramay munto na kanatong tanan, maghigala na ginaot kita, nga wala mo hambid karon na problema sa panglawas. No? Adlaw karon nga, Lunes, pit sa 15 na kini sa bulan sa mga lawa, Hunyo. No? Abi no arita maghigala sa atong CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon, CBCP News. Basilica defined by people and not church wall, no? Mukha na gisulti usab ni Cardinal Pablo Virgilio David, no? Muna iyang gisulti, no? Nga basilica defined by people and not by church wall, no? Mukha na ang gisulti sa usa sa mga dagkong haligi usab sa mga kining simbahan dito sa kauluhan, no? Dili di ay si Bishop Ambo, no? Simpiat ko may gala no? Si Bishop Ambo, no? Matud pa niya, buti pasabot nga ang dignidad sa usa ka balay alampuanan dili lamang sa naangkon nga pasidungog ni ili, no? Kundi usab sa mga tawo nga mihalad sa ilang mga pag-ampo ug tinud-anay nga pagpangalagad sa Dios. Kaya naman gay mga simbahan bitaw nga nangahimo ng shrine, nahimo ng minor basilica sama sa Antipolo, ingon ana, no? So muna nga niingon kini si Bishop Ambo matud pa niya nga basilica defined by people and not church walls. Nga sa ato palagi no, buti pasabot nga ang dignidad sa usa ka balay alampuanan o simbahan dili lamang wala lamang nagagikan sa pasidungog nga naangko niini kundi sa mga tao o mga tao nga mihalad sa ilang mga pag-ampo ug tinud-anay nga pagpangalagad sa Dios. Balita mga higala gikan sa Vatican, human dignity has no passport, no? Mo kini ang gipangsulti usab, no, sa ato ang talahurong Santo Papa dito sa Canary Island sa iyang pagbisita, no? Matud palagi ang pasabot niini nga kini tubag bitaw, no, sa mga problema karon sa issue bitaw sa migration, no, kay doon na bayay daghan kayong mga nasod nga murabang ilabang gitatar dili bitaw inhumane murag dili bataw ang ilahang pagtratar sa mga migrants, labi na mga illegal migrants, no? So muna nga panawagan karon sa ato ang talahurong Santo Papa nga bisan tuod kung ingon ni ana, no, mga walay passport ang mga tao nga may dangop sa inyong tagsa-tagsa ka mga nasod, pero ayaw kalimti nga aduna gihapon sila dignidad isip usa ka tawo, no? Kay mura mong uban ang tan-aw bitaw sa uban mga higala, labi na kung illegal migrants ka, murag dili na katawo, no? Murag wala kay dignidad isip usa ka tawo. So mo kanay gipakgang usab sa talahurong Santo Papa. Mao kadto mga higala, no, mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato nga pagpangalagad. Aboy no, arita manghigala sa atong Saint of the Day, June 15. Aboy no manghigala, no, ang ato karon nga santa mao kini si Santa Herminia Cousin, no? Cousin as in C-O-O-sin. Cousin of Saint Germain
cousin, o ang binisya siguro ani Herminia, no? Herminia. Kini si Saint Germain Cousin, mga higala, Cousin. Usa kini siya ka bata nga nakasinati og pagpangabuso, child abuse, tungod kay gikuan man lagi ni siya kanang gipalabi-labihan. Oo, nakasinati kinig palabi-labi sa iyahang stepmother, no? Kana bang yun kuan mong gyud urag uuso man kay kana no nga ang mga stepmother ilag yung palabi-labihan ang ilahang gitawag bitaw og kanang anak sa ilahang bana, no? Muna nga usa kini si Santa Herminia nga nakasinati niini, no? Gani sa iyahang pagkabataan ula grabe gyud nga child abuse, mahigala kay dili papuyon sa balay, adto papuyon sa kana bitang balay sa hayop kanang gitawag na didto sa kay taga France malagi kini sila, no? Kana bitaw nga adto papuyon sa barn uban sa mga baka, ingon niya mga karnero, ingon niya no? Until her youth, no? Gani palabi-labihan niya kabahin sa pagkaon ug daghan pa mga pagpalabi-labi. Unya ang nahitabo nga sa iyahang gibatunan nga kinaiya ang gibalos, no? Sa iyang himablos ito nani, no? Sa iyang himablos nga mao si Santa Herminia gipaskuan kana bitong iyahang gipasaylo ra gyud. Gani dunay usa ka milagro nga nahitabo, no? Nga kini si Santa Herminia nakakita kini siya og usa ka lupong sa lupong ba no? Lupong sa mga bulak nga matud pa niya, no? Iyang ihatag ngadto sa iyang inaina, no? Sa iyang inaina kay nagpasabot kini sa pasaylo sa Dios alang kaniya, no? Fresh flowers gyud, no? Nga mura bang gihatag sa Dios ngadto kang San Herminia ug ipahatag ngadto sa iyahang inaina nga giingnan nga timaan kini nga bisan sa imong gibuhat sa kanako gipasaylo kag gihapon sa Dios. Ug didto na medyo nausob-usob og gamay ang pagtratar sa iyang inaina ngadto kang San Herminia or Saint Germain ug gani pero wala na yung gipapuyo na sa ilahang balay, pero naanad naman si Herminia nga adto Santa Herminia nga matulog dito sa ilahang sa ato pa na mura magkamalig sa baka ba, no? O sa kamalig sa mga karnero. Ug gani ang nahitabo mao nga na dito gid siya namatay taon, no? Tungod sa katong mga pagpanaugdaog nga iyahang nasinati, no? Muna nga pagkamatay ni Santa Herminia, no? Nahibulong ang mga tao, no? Kay hilabihan kayo ka nangalimyon ang mga bulak palibot sa lawas sa minatay, ingon niya na, no? Gani na wala madugay na adunay mga tao nga ni batbat o ni saysay sa iyahang kinabuhi sa mga pag-antos ug sa iyahang pagpasaylo hangtod nga nahukman nga i-canonize kini sa isip usa ka santa. So mo kini si Saint Germain Cousin ang patron saint sa mga sa kining gitawag natong child abuse, no? Kaya nabitawag patron sa mga bata nga giabusaran, no? The patron of kanang abused children. Okay, no? So karong adlaw mga gala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Herminia. Okay, no? Padayon ta mga higala sa ato ang pagpangalagad. Kumusta naman mo dinha sa nagkalain-laing lugar, no? Kumusta na nga akong mga parokyano dinha, no? Sa kining ayungon. Ang ilang kura paroko. Kumusta naman si Padre Dudong Ruiz, no? Si Parings. Okay, no? Ako dahil nga timbayaon mga higala og maayong mudto sa ako ang mga classmates, no? Si Padre Obing Masyon dinha sa Dawin, si Padre kining Dami Heramis nga anaa karon sa isla sa Siquijor nga mao kura paroko sa San Juan ug ingo man usab ang akong classmate nga mao kura paroko karon sa Quasay Parish diri sa kining Batinggil. Ayan, no? Okay, so sabi atong topic karon
Ang atong topic karon is Calling Mary Our Mother. Ang pagtawag kang Maria isip atong inahan. No? Abi no, ang uban nga mga laing relihiyon, no? Giila ra gyud nila, no? Giila gyud nila si Mama Mary isip ra gyud inahan ni Kristo, no? Pero ingon nga ilang gitawag si Mama Mary nga ilahang inahan, wala. dili gyud na mahitabo nga ilahang buhaton, mura bag inahan na siya ni Jesus, pero mahimo nako na nga inahan, murag dili sila kadawat sa atong Mama Mary nga ilahang inahan, no? Pero kita isip mga Katoliko ug pipila pa ka mga Christian Orthodox, mga Anglican, no, mga Aglipay, ato yung giila si Mama Mary nga atong inahan. Pero ang ubang mga relihiyon dili. Murag siguro murag kan allergy kay sila kang Mama Mary, no? Makabantay mo sa mga laing relihiyon, mga galang nga murag allergy ka, pero nitahod gyapon sila. Nitahod gyapon sila kang Mama Mary isip inahan ni Kristo. Inahan ni Kristo. Pero ilaha pong inahan, murag di gyud sila kadawat. Ano po dugay, no? Pero kitang mga Katoliko, ato yung gidawat si Mama Mary isip atong inahan, no? Calling Mama Mary our mother signifies spiritual motherhood based on the belief that Christ gave her to all believers as a spiritual guide and intercessor. Sa ato pa binasi gid nato kini ato bitong pag-ila kang Mama Mary nga atong inahan, binasi usab kini sa kining Biblia, no? Sa Juan Kapitulo 19, versikulo 26 hangtod sa 27, naingon kini si Jesus samtang nagbitay siya sa krus, no? Samtang he was kana bitong suffering in the cross, hanging in the cross, naingon kini si Kristo nga, "Woman, behold your son." No? Sa to pa babae, ania ang imong anak. Unya miingon pud siya kang San Juan nga iyang disipulo, ania ang imong inahan. Sa ato pa gi-share, gusto gyud nga i-share sa atong Ginoong Hesukristo ang iyahang inahan ngadto sa katawhan. Muna nga kita isip mga Kristiyanos, isip mga Katoliko, proud gyud kita. Ako mismo mahigala, no? Kini bitawng pagka Mama Mary, ako daghan kay kong mga panahon nga gikuyawan ko, nag-uul ko, doon ako gibati sa lawas. Kanunay gyud kong nitawag sa atong inahan, sa atong ni Mama Mary. Dili gyud na mahitabo. Mura ba og panahon bitaw sa akong inahan pud si anhing Mama Concepcion Academia nga open kay kong mutawag ni Mama Mary sama sa akong inahan nga si Mama Concepcion Academia, akab, no? Nga mutawag bitaw ko niya, tabangi ko ana. Many times I really experienced nga after that, no? After nga nakatawag kong Mama Mary, ma-feel gid nako nga wa gyud ko pasagdi, wala gyud ko isalikoy sa mahal nga Birhen. Gani, there was one time, no? Dito pa ko naasay sa iyo during the pandemic. Nahitabo man gud to sa pandemic bitaw mga higala, no, nga kana bang ginadili na bitaw ang pagtapok-tapok. Naunya ako naanad man jud ko makadlawon mga alas 5 kadlawon, gianad man ako akong kaugalingon nga mga alas 5 kadlawon, no, kana bitaw para ber ko mo trabaho na sa mga buluhaton sa simbahan, muhimo gyud usa ko sa pagrosaryo no, together with the parishioners. Unya kay kuan man lagi kanang ginadili man, so nahitabo nga murag ako rang usa niabot ang usa nako ka parokyano nga mao si brother kining kuan kanang Gabriel kining sir na murag significant po kay pangalan, no, kay Gabriel. So ang nahitabo pagkigala kami ran duha si Brother Gabriel, no, may nagrosaryo kanya si Brad Gabriel kanhini siya masyador sa Bulangan mo nga paus. Di ko kaklaro sa iyang tingog. Kami rin yung duha, ako mo ay nag-lead kay wa man pud siya memorize sa mga misteryo. Ako pod pagkura ka nagbasa po ko sa akong guide. Mutuo ka mahigala, no? Kana bang dili radyo ka pasagda ni Mama Mary na ay nisabat namo og mahigala nga babae, nisabat og kuan kana bitaw rosaryo nasa among luyo. So nagtuo ko nga nailaing babae sa akong luyo.
sus pastilan la diha man po di ay usa nga laing dito resultahan wala ra ni sulod, nalibog man siya. Kaya ano, do na may tingog nga nagsabat ka namo pero walay tao nga nakita. Ingon na no. So si Mama Mary, matawag mo dito bilag, it could be an angel, or it could be Mama Mary herself nga nagpadungog sa tingog pa kanindot yung tingog mga higala. Nindot yung kay tingog mo nang ako. Mama Mary is my mother. No? Kana ganing belief that Christ give her, kana bitong inahan gid siya nako. Anytime nga nakinahanglan ko sa iyang panabang, musangpit ra gyud ko niya, ma'am, tabangi ko, ama, Mama Mary, tabangi ko. And maybe all the time, pero sa akong paminaw bitaw, no? Kanang doon ako yung mga kasaypanan nga mahimo, nga murag nahadlok na bitaw ko ba sa kana bitang resulta sa akong nahimo, magpatabang na ko Mama Mary. No? Tabang, ma'am, tabangi taong ko, ma'am. So para na ako mahigala, dako kayo, munang ako mag-ulpo ko gamay bitaw. Kana bitaw kuan sa mga laing relihiyon ba, nga ilang ilhon si Mama Mary, nga inahan ni Kristo, gitahod dila isip inahan si Kristo. Pero ingnon nimo nga ato biya ning inahan, murag mo ingon pud siguro ibuyang gimura ng inahan. Kaya ang rason po dahil ni ana mga higala nga dili sila makadawat kang Mama Mary, it's because ato man kung gihimo si Mama Mary nga intercessor. Nangayo man gud ta pirmi sa intercession si Mama Mary nga alang kanila ang usara gyud ang intercessor ug kini mao si Kristo. No, Christ is the sole mediator between Christ and man. No? Santo pa ang gusto tang magampo antara yung Kristo kay siya na modala ni ini ngadto sa iyang amahan, something like that, no? Dili matawag og direct to God kay sa tuod kung si Kristo God pud siya, pero ang pinaka mediator gyud sa Dios ug sa tao mao si Kristo. Pero bingon ta nga naa pay lain mga santos ang mga laing relihiyon di na gyud makadawat ana. No, ambot mo sa pila nga ilaha pong gibugaton, no. So muna daw niya mula gina, no, muna nga sa akong pagkaako, no, kuan jud ko kanang ako ang yung gila si Mama Mary nga akong inahan. No matter what, no. Mama Mary is my mother. No? So, hindi lang sa takuto ba? Ako rin gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Angkab, manamilit na usab kaninyo, o manalangin ka nato ang Diyos nga kaninyo ang makagahomstanan, o manalangin ka nato ang Diyos nga makagahomstanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayong Mudto, Pilipinas.